Yeah, people like you. Come on. Pre, Oh, mas. atay hayaya naman yung pre. Sim lang kag bit anang matay. Ako tanaw sa mi pre, murag may man kang imo pagka butang pre nya mo ta trabaho. Sunaon sa man ay naamantay kada tulo ka buwan na amantay kwarta. Yalain parang mga sedlay na to diha nga na ba yung tabang sa to ay ba lakas-lakas biya ta. Wag gyud kay trabaho pre. Ako tanaw si mo pre no. Masilang kag inana, inom. Siyempre naman kada tulo ka buwan naman tayo dawat. Aw, Unsa pa may ato pangitaon mo trabaho pa di kang naa naman ang kwarta. oo no kay kuan na der for piece pre no. Release. Mo gani. Matay pre di man na inana pre nga imo iinom lang ang sa for piece pre. Matagak kog kana pre. Ako nakadawat sa ko kay apil man ko pre di na pwede palit anang ilim non pre. Ganun di man pwede ipalit nga ang kwarta di ama sa ako. Unya ako imo kuha dito, siyempre mo iban di ko ana kay mo shot man tani. Di man na pwede. Katong kuan pre. Ang madawat nimo pre ipalit gyud og bugas dili kay imo lang ipalit anang makahubog. Nagpalit ko bukas pre na dito nako ka kilo pre. May na lang to. Nya mo ipalit sa kag ginana. Kung nagpalit ko ano nya, ugma Domingo man. May na lang sa na ako pang kuan dito. Matay pre kanang imo pre matagak gyud kana sa for piece pre. Anong tagakon man nga. Kuan mo ko na, namo tulong na ko kana ko eskwela nako. Salig lang gyud ka pre no. Maka inom-inom nya mo day way trabaho nya kadawat inom katan kadatan. Ikaw na pre, dili ka mo inom din si dawat sa mo kuan pre. Adi na ako ibanan. Inig-release. Di na ako imnan pre kay bisig matagak ko pre nya. Mura ba na ako enton ipang abag-abag sa mga bata pre. Nya ato papalitan og ginana. Kung makapalit ko ginana pre kanang ako gud abot dili ko pinaagyan ng purpose nga makuha ko kakoy inom. Luoy kayo mga anak na pre matagak pre. Tagak ka. Lain matag style pre. Ako lang si mo ay paghilabot kay lain matag style. Ako man style. Na, Kung ako lang sa dikangya si mo pre, ay lang siyang ipaabot dito kay matagak ta. ako pre tambag na ko si mo ha. Wa ko naghilabot tambag ra ko kay dili na pwede nga iinom-inom nimo purpose pre. Lang sa bagay mara man sa na niya. Pero nagpalit lang gyud kog lapo ka kilo nga bugas kay ugma sa bawo na Domingo. Hala dili man na po Dili ka manari wa. Adi pre ay. Manari kung nagkwarta ako pre sa purpose ko ni ipanari. Hala, napura ka kilo magpalit pre. Oh, ano de? Na limit ano ikaping libo man imo ana. Ano ay bugas ana. Ay, nice. Mo lagi na kay mo Kahibaw na sila. Umana kahibaw. kana pre. Matagak ka pre basta wa ko koy kuan ako nagtambag lang ko pre. Basig kayo nanon ra ka pre. Madi lang ko pre. Kay ning nagkuan man ka dire. Kay nanon siguro pwede naman ay basta alam kog saba tagaan di ka. Naibugnaw kayo dire. Basta ay lang kog ipaabot dito. Ay lang kog i-report dito nga inana akong gibuhat. Di lang ko mo report pre. Napaday kinana pre. Napa dire? Saman mo kuan ka? Buset ka? Nya makit-an sa ko pre nga mag-inom ko pre nya ma-report lagi tana pre. Kay ako man Ako ra may manubag ani. Basig na yung makabidyo Basta ba? ako lang nga, mo lang ko sa imo nga ipaabot sa kadaghanan kay wa na ka. Matagak ta. Tulo ra ba nagabuok? Dili ko mo paot pero tambag ko sa imo para di ka matagak sa pansawid. Purpose kay ug matagak ka pre ay mga anak wala ba kay trabaho. Kaharuhay naman nimo pre ay nga nakadawat kag purpose pre ay. Mana man pre. Wa man kay trabaho na ako tanaw sa imo trabaho nya. Ay bit di na lang ko mainom pre kay mosamot og dako imo budget ana. May lang sa imo balik-balikon kay imo ra bugod ibanan ang purpose. Manginhinay lang kog lakaw pre. May pa pre. Ana lang pre, pasagdan na lang ko sa kong gibuhat pre kay ang ako man nga ako man sa nikaw galingon. Why but anay? Ana ra. Masay grabe. Ay mo na ya. Di na ko magbuot pre. Ako ni badlong lang ko pre. Sus grabe gyud.